What's up mga kagahi? Madyo gani kay naka-vlog ko. Di ra ba jud ta ko mag-vlog, nag-vlog ko ginagmay mao ni hanalam ning gisumpay-sumpay mao ni ganap na maghapon. Kanis undoy na ni tujog talibon da timing man ni chat si Princess na manglaag kuno sila Trinidad, madto kun sila sa bahay ni MJ kahulugan usa na ka vlogger pud nga successful na pud. Majong hapon ninyo diha. Majong hapon. Gwapuhan na ninyo, gwapahas personal. Hoy day, kung gwapa ka sa video arang sa muta sa personal. Hala ra man dai nimong ka. Mura kan di ka 16 anyos. 16 anyos sa guide. Di apati beauty. Gapahan na day. Ang sama ning bariwa day. Ang sama ning bariwa San Vicente. Uy, pero gapa, makikita mo dito. Dadak man ba kuno na mo agmanok? Uy, agmanok, biglonon pa. Agay, si Princess may pagukda. Tasog tiil, wala ka sa buapas. Ay, Ay, promotaron. magsige, asa ka? Mag-affiliate ra taron. Uy, halada isa man na sus, hay, labog na ako'y bagoong. Wa ba ko kay magdakat man to. Ningal pagka magdakat. Dago pa din nagipalit sa aran lami arba kan tamis-tamis nga parat-parat nga hanghang. Hang juday ara jang hanga. Ay kay bojo ko imo jutong paborito. Ang kaaba simbahan. Na, Ingon dai ko nimo gani. wa man ingon pa kaso isa pa juto ka buhol ngay nga nakadakay. Laging lami alang cute sini mo dahil lami sa kumot. Mati pa jirami kay. Uy, bujagan natin tuk gani. Bujagan natin tuk. Usati? Bujagan natin tuk. Mati pa jirami ilamig sinina. Nama pre okay okay. Coba dia kira. Pagyon. Lubat guru gremot. Lubat agrimot. Asa magimong bay? Adaghan na si kay bay. Ang sili. Aram din jang cute na no. Gwapa. Gapa ka na. So kadomingo man ni sa palis pag simba na magbuntag ning chat si Princess na ja pagkapalis mo to ning gikan na sila ning uban na lamang po ko kay sayang man pud makakita po ko ning bata kay gusto ko mangutana rin dyan mga jotag tips na dyan saan pag success sa ako TikTok. So nahog radyo ko na nagsampid kay wa mo ko ilabot na ni sa sabot no ram ko na nagawan uban na lamang po ko na ni dyan sayang man pud opportunity ba nga makasuroy na po dari silang lugar first time po na makaari dari San Vicente Trinidad. So maka-inspired po siyang bata kay kaninyo nakita na ni guys man ni Gijang bay katas ra po ni si Jang pag TikTok ug habag vlog ingana. So basta kamo alam ta magkugin na agad tay paaboton. Legit jud ag pag vlog ug pag TikTok kay nanaw din nakita ang resulta. Basta magkugil ang mga data iniburan sa pag-ampo ihatag mo sa Ginoo nga ato ang mga pangando na sa ato ang kasing-kasing di ba ampo lang sa tanja salig lang sa Ginoo. So anyway makagahidugay ra gud ko gusto makakita ni bata kay ginalook up ni na siya sa TikTok. Kaban pa na mo karon si ka virgin na uban-uban ni na sa una guys mga year 2021 siguro to. Estudyante pa na si Jaja magaban-uban pud na ni Jaja usahay kay gajang mga vlog mo gud sa una about sa charity magatad mig bugas sa kabasakan nga na andagan pud may mga pinagdadaanan daan nga para maut nga nakatabag pud mis mga luodon dani ba labi na bito katong ning bagjo basig matinga mo nang gahangad-hangad bidaan na kay kita na umida si Jahang kanang sa tawag dinhi arkuba arang nindot ta magijang arkuba gay mo tunungutan na mi jang mga kurtina nindot tungutan na mi asa gyud pamalit ja gikan ra dai ko na pud sa TikTok so daghan mga product sa TikTok nga mga nindot ja mga barato ra bitaw. Si Princess gikaan dyan ni Jagmangga nga ijang gida bisag way alamang ijara man nang gipanitan. Jero Miss Princess di panghamo jan sili. Grabe naman din mura man nabuntas sa mga kaday. Mura ka naman. Uy, yapil pa tong sili gungit. Naman. Matuan ka tiyo. Sige na to, ilap ko. Diyan ang mga bataan ni. Wa pay mga tak sa puto-puto. Grabe jirami wa na jud sa virgin no. Tulami no. Lami pero murag puro to bagantos dana. Kaya ba kung siya Tinaw ko na. Pinakurat. Tulami. Nya, hang pa. Si Princess Bilib ko kay agmang gaya nga nang apilon pag utod sa silig. Pwede mo ganag na kuan na ay kasukal. Ano man? Uy, lami ino kay sukal kay isang mabalan sa kaaslon. Mao tingring naong nakabaot-maot pa gajud kay gi-imagine na huag kahang sa sili gipalaman ni jag sili sa mangga jara ako gadji gihanga na ja aslim ba ja pagkaadyo ang mangga kanang nga nga mangga guys aglamid jud na ni Paris para na is alamang kay di kaadyo bitaw si jamo aslim jadi kaadyo mong ilo sang ipon pero mga asin to yan na sukar agoy dali ra gihapon mong ilo bilib lagi kung Princess kay gipanghamujan raman mura naman in taon jagwa aslimi oy Kaunti, di ba? Ang paho ba kadap din dito opi? Pag-uong pa na, di ko natagaan ang idagan sa gawas. Yawa ka. Huwag ko
taros gawas. Kaya yung dugan naman nagkita. Ni? Ano pa may nakita? Uy! Uy. Ano man? Ay, makita may taros. Radyo na ba yan? MJ, nga. Oo, hindi ko nyo katinig. Uy, sa MJ, ano ka? Ka lima ra siguro ka upat siguro na kadto. Kana nay mag-drive pa ko din habang doon ako mag-agad ko na ni pa uban ang bakit kay may pag-ihatod ko. Hindi ka ko mo-drive. Mo-drive pa ko ad tukutan ng event. Alas 2 dito kapin sa hapon mi nangabot daanin dyan nagsigira jud mi sa istorya ang utang-utana ay nga nagbisagan sa ragod kay first time mi lagi namang mag-meet ni Juna karon dyan ang utana ra putagan sa mga maadjong buhatan ba nga na para masinso pa nato ang TikTok ba ako magud guys dugay jud kuning suda ng TikTok kay unang pagsabot na lang TikTok is gara-gara ra nga na sa dosad daw binastos hakjud ra nga na kay mao may makita gud sa uban pero di sa hang gisabot si nindot is nga platform pwede sa mga negosyante mura pa kada ng negosyo guys ug mga affiliate ka kay syempre mag-post mga products dyan nindot pa nga platform para sa mga business owners kay kuno na ka mga product nga na i-post ra man nimo didto murag adto kunuhay ka mamaligja ba sa daghay mo tabang nimo mga affiliate mo tabang nagbaligja dya hapit na ba dya po ko mo 1 year mag 1 year ko sa hang pag-affiliate guys karong Mayo di hapit na pila na lamang ka buwan pero garabi ka amazing kay wa pa kani ko 1 year daghan na natabang ni nahang pag TikTok affiliate nakabayad-bayad sa mga ginagmayng utang yan nakapalit-palit og mga gamit ni kinahanglan sa bahay so nga ikag na mo daan na dai tanawa hiwa-hiwa ng prinsesa ng mangga kay duha man ka mangga ijang gida sa tanawa ag silig ikumot-kumot kinuo kuning bataan ni kuwangan na ganit sa sili gusto ni katukunong gagmay kay mao man jud kuno toy hang jud adyo nay daghang sili dari amo tong pangit-on kaya gihatag ni ja siya ro jud di mabeung ning bata di jud si ja mabeung og hang ja kada ka ni ram na si ja og hang Wagan ka jo. Di sa mga gikan. O pag formal. Pailagi lang. Ala, lalaki. Uy, kanuno mo. Mayroon sa agba pa ni Princess. Naglaki ko rin siya, naglaki. Nanguyabas? Wala ka, mag-ainting. Sabi. Sayaw. Hello. Go ahead. Go ahead. Hoy, dara kikagaw ni isip-ising ko. Moms, grabe naman yung paggamit. Hoy! Aron yung hanga lagi ni mo. Aron siksihan lagi. Hoy! Aron siksihan. ini may makagahin nakahinumdum pa mo katong naay nagpakilay ko mga more than 3 years ago na mao ni nagkilay na hun sa hangtod karon ang kilay plakado gihapon na dapat 3 years raman to taman pero nindot gihapon ang kilay dara tinga ko ni kay arang jud ni sang niwanga di ba na nga sa una katambukan man sa sabihin man sa karon arang jang niwanga na tanawa ra siksihan ni Jack adjo ning bata jud si Ja ug maadjo sa ijang lawas karang gamayan na moran beto sa teenager murag bago itong nadaga lahi jud ning tad-tad mo di makita no kay makita jud nimog mga major changes o ning niwang si Ja pero nindot kapag kaniwang so nada pa nila mao kay naglamaw man pud mi nagpasaka man pus MJ Dani og butong dana pa jay pizza basta daghan sige pang andam nga pagkaon na rin namo na lagi mi guys oy mag-expect nga mag-prepare day pud daghang mga pagkaon ba sagdo ra man pohon kay og amo na pang bahay may mahil na kami na pa mga imbitar pohon pero karon na pa man tay bahay nga taron kay pa man jud tumahuman nagsiundo dito sa talibon kana sige pangita nga parts o kay bo parts bas motor or sasakyanan ang kami dari sige ra jud mi sa story bisag asa na nangabot ang mga story pero mostly sa among story sa sa pag-affiliate sa pag-vlog nga na mga earnings nga na kay kanil gyud makatiguang ta mangita tag mga extra income ba tangad pa sa kasaba na mo dari abi nag mga silingan ni MJ na bay nang giaway dari sila hang bahay kay jay malawag ginag-acting pero normal ug jud na magkanap itong excited ta so anyway mga kagahin no ug nagsige mo FB guys makaila mo dani nila kay mga famous man sila sa Facebook naman sila mga vlog didto nya namang tanan dani ako ri YouTube da ani kay murag haguan mo sila mag-post sa YouTube kay di ba sa YouTube tinagas din nga video murag mo commit jud kada ani jud og more hard work pa jud bakit tinagas pa jud video dani pero na po yung mga shorts nga na pero lahi ra mo sa Facebook so okay sa may nakaila dani nila nga makauban karon comment karon mo dana basta sila guys di po sila ganahan mag-YouTube ako ganahan po ko mag-YouTube kay ma-feel bitan na nga relax ka jo peaceful ka jo sa YouTube wa ka jo mangiaway wa ka jo mangaway na mga bashers di jud ingog below the belt at kung mag Facebook grabe mga below the belt ng mga bash dito sa mga tao dito uban ba mga way batasan so ug mo na papilion gani ko sa mawa dan duha ka app na bahala mawa na Facebook ko sa adto naman ni YouTube di ba sa lahir ka dari YouTube mo gud murag maka kuan ko ba I can be myself sa nga na ug sa Facebook ko mahaglok mo pagka to magpost-post og mga ingana kay daghay manghilabot ng mga tao dito mga way batasan basta di man himo pudtanan pero kasagaran mo gud sa mga troll kasagaran sa mga dami account kung kuan ato sa Facebook magipudyo so man humo ka kasing-kasing di kagahi kasing-kasing di ka pwede sa Facebook ako ito nagkahinay-hinay na kog pang laylo-laylo ato sa Facebook kana lang i-post ito mga ginagmay nga na kay da dili ko ganahan sa mga tao dito kaya guban manghilabtunon ba kanang sobra ras kahilabtunon ba madyo pa rin ni YouTube kay murag happy pa ko
So mo na yung panihapon day guys na nagsalo-salo mi na dyan sinapon chika-chika nga na bibo pimira pangkaan na daghanay pagkaan wa dyan namo mahurot ang pagkaan as in gamay ra jud kadyo man kan kay daghanang pagkadyo sa pagkanigon sa pagtuong imji namo mura na gadyo mga buntas dari sa Alicia kay Muslim mga taga-Alicia ba sa mga tanan si Miss Michelle Singh kuray taga Talibon jaga mi taga-Alicia mi dani uy grabe naghanap pagkaan wa agzin tawo na mga maato sa moto arang busogan naman nagpasalamat ping MJ sa ijahang mga abala dana grabe murag daghan jud say ka bisihan jud para namo ba sa ijahang bana pud grabe ka ka supportive mo na ijahang bana na nagsabi-sabi dana grabe ka supportive ka jud ni dyan salamat jud ka jud ilang gibuhat para namo nalingaw ka jud mi nalingaw nabusog na inspire pag jud nalaman kugi pag jud mi daan ni upos-pos nga na kay nagsabot jud mi guys nga di jud mi mo promote og sugal bahala nga na ramon kita bahala ginag may ramon kita basta di mi mo promote og sugal pero tanawon laman jud nato na ni Kinsay matintal daan ni namo kay inga naman nga tanawon ko no depende sa pangangailangan kay dagka man kadto offer og mga sugal pero so mo to kasi story mi na di jud ta mo promote og sugal bahala ginag may ratang kita man sudlan nato tanang mga social media platform kay bahala ginag may ratang kita og matimo-tipon to murag mudakaduk pud makapalit og bugas og buwad ja medyo kay lazo-lazo pa man lagi mo to nagpaalam na pud minija manguli na mi Galicia Kagabian na gagawin. Kadaganon lang ang pugko. Abi sa pagkong hati niyon. Ha? Pero to